banggaan sa puni. Nagtindahan ng ulam nagsimuna-una. Ug tungod ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw nga nagpamataron ito, kini akong suliran. Ilabi na ninyo ko rin ni Ubra o attorney Elaine Batan. Ilman, sa mga tisama tagog kinabuhi ning ako suwat suliran. Ako si Jane, hingkod ang pangidaron, may uyab apan dili pa mi live-in. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa akong gipamati nga nagduda ko nga buntis ko. Aral niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Out na kita sa trabaho. Anya, asa man ta ini ron? Aw, pauli. Pero daoy lami lagi isuyop-suyop og fruit shake, Jane. Abi na ko kung sa'yo suyopon. Oo, lagi ba. Bisan ka na langgong ka na bang may pearl. Basta ka ng bugnaw. Kung lami kay isuyop og bugnaw. Og may malabyan ta. Mausad. Pero dayoy mahal kay na, uy. Nga di sad ko hilig, ana. Ay, doon na nindag chicharon, no? Kana na lang. Sure ko, lami gid ng ilang suka. Kay naasad na sila'y balot. No, na, balot gid, oh. Kana na lang. Mabusog pa ta. Kay saan ng drinks lang. Ay, oh, sige na lang, uy. Tana. Uy, uy, lusa ko, uy. Gisuyop ang guna ni mga suka. Lami man. Pero grabe na sad ka, uy. Gisuyop man yun ni mo. Kuya. Punan pa na ko ang suka, kuya, ha? Hoy! Anong punan pa man na ni mo? Uy, nga man na matagkaon? Akong baon nun, day. Mag-atang pabaya tag jeep, ha? Wa ko'y kalingawan og suyop. Unsa? Amin ko pa. Oh, ko. Ikaw ra malaging usa. Huwag kay hatod ni Buboy? Ay, wa ko'y hatod ni Boboy pa kay duty siya. Maong kami na lang si Mayet ang nagkuyog sa pagpamauli. Noon sa malang wait ni mo. Nagputi ba na? Ha? Ay, Ano na? sa suka ning akong gisuyop pa. Nanghapit man gud ming ni Mayet og pangaon og chicharon niya. Balot. Lumi kay ilang suka dito pa, uy. Ayaw palabi ang suka, oy. Noon sa man ka. Kaon na sa kag-aslom. Kung riglahon ra ba ka, magsakit ra ba ng puson dayon ni mo? Puwersyo kay ka. Pa. Butag naman di ay. Mabangon niya ko. Kay malito niya ako sa akong trabaho. Hala. Sa maning basa. Hala. Duko. Uy, duko di ay ko. Lawa man lang ko makabantay. Nga before unta ko dugon, magdisminorya man unta ko. Karon kay wala lagi ko disminorya, ha. Milagruha ko dani. Wa na ang akong disminorya. Recorded by X Thunder Gaming. Permig yung magsakit ang akong puson kung dugon ko. Pero ato higayon na, natinga ako kay wa mo ko'y gibati. Pero, daan na gyud hinuon ko nga layagonon pod. Onya, nga naman ni. Nga upat pa lang kaadlaw sa akong regla.
Spotting naman lang. Nga tag 1 week man unta ang akong regla. Niya, ang kulor pud sa akong dugo kay dili puwa. May pagkaitom siya. Ngano man ka ni? Mao na diha. Hili ka manggudog kaon og aslom. Ha? Unsay connection anak Boboy? Ingon akong mama sa akong manghod nga babae. Na dili magsigig kaon og aslom, labi na kung dugon kay mo bagtok ang dugo. Unsa? Mao siguro dali na human ang imong dugo og kolor itom. Di bagtok siguro ang dugo nimo sig kaon og aslom. Unsa Boboy? Dali be. Sus. Wa na magkakaregla. So pwede na. Boboy pa. Boboy, oy. Mao na siya, oy. Ay sus, mao say ampay. Ay, Kani ay ampay ni mo ay. yan pa. Uy, nga naman ka? Yet. Yet, lain man akong kipati, day. Lood nga, kasukaon ko. Day, wala ba may protection ni Buboy pag last na mo? Hala, pasin mabdus ka. Unsa? Mabdus ko? Pag siguro og palit og piti unya ha. Pag pregnancy test, aron atong mahibawan kung mabdus pagit ka. Negative ang result sa akong PT. Hello, Day Mayet. Hello. Unya? Day, negative man. Dili ko mabdos. Pero ay nga man sa usa ka mabdos. Hangtod nga akong pagsuwat, 2 months na ko nga wa reglaha. Apan inig pregnancy test na ko, negative man ang resulta. Ug mura na ba og nidako ang akong tiyan? Murag pirmi ko nga bloated. Ang akong mga pangutana mauning musunod, unang pangutana. Ang normal na kong regla tag 1 week gid na. Pero pag last kay 4 days lang og spotting na lang og kolor itong pagyod. Hingaon kog aslom o suka sa tinda nga balot o chicharon. Tinuod ba ang ilang giingon nga basig ni bagtok ang akong dugo tungod sa aslom? Ikaduhang pangutana. Normal pa ba ning akong regla nga mukalit lang og usab ang days? Tag 4 days na lang og spotting na lang nga imbis tag 1 week kapin man unta ang akong regla. Ikatulong pangutana. 2 months na ko nga wa tungahi sa akong regla. Human adtong last na akong regla nga 4 days lang. Og ang akong gibati, mura man kog mabdos. Malipong, nya permi kong kasukaon. Pero negative man ang akong piti. Ngano man kani? Ikaupat og katapusang pangutana. Ni-action ra ba og dako ang akong tiyan o murag bloated ko? Kung dili ko mabdos, unsa di ay kani? Tungod kani sa dugo nga wa makagawas nako kay wa na ko regla ha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili ila mo, klase-klaseng pamaagi sa sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, nindot ni siya ha. Don't be greedy because when you push too far, you lose balance. Grabe itong sobra rita ka daw. Ihatag mo sa uban ang uban nga mga kuhan. Dili ang kita maghinakog ba? Kaya share lang god.
Sakto-sakto lang. Dili kay ato ng hakpo ng tanan. Don't be too greedy. Dili mayon tao nga dawaan kayo. Pero ayaw po yung sobra ra po ka generous. You cannot give anything which you don't have. Ay panahon nga ikaw na po yung magkinanglan, sigurado na mo po yung mahatag nimo. So mahatag ka, magbilin po para imo. Ayaw gihurot, no? Okay? So ang atong magtatampo karalawa si Jane, 30 years old. Ubigay nim na yung problema ni Jane. Magisuwat po niya yung address, no? Mayang pagpaminaw di sa ni sa bato ako minumduman ay mga Huros family sa Pinamungahan, Barliso family sa Saudi Arabia, Kimpan family dia sa Qatar ba to? Mga Glicerio Galolo sa Cagayan de Oro City, og Porfirio Lim sa Inabanga Bohol, ug mga kisa tong mga taga Kamutis, mga sa to ay nalimo mga Burha family dia sa Muabog Pilar Kamutis. Okay, og mga taga Barili, no, mga parinti ni Doktora Pete Causin Shiluna. Mga Janro Construction Supply. Si Gisli Narbasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, ug Ruila Kabkaban, mga taga San Fernando, no? Mga Alcosiba family diya sa Lantawan. Musta naman di ay ang mga taga akong amiga nga nakailang nga maayo mo kanta. Asa naman to? Og mga taga Sangat, San Fernando, Cebu, si Eric ug si Lorna Manugas. Of course, mga Dilapinya family ug si Pitoy. Sa apelyido ni Pitoy, Dilapinya ba gyapon? Musta naman yung mga baka Pitoy daghana? Okay. Okay, ang mga taga TRC Boys. So, musta naman yung mga TRC Boys sa Argao? Naot nga okay ra atong kinabuhi diya, no? So, going back to our sender, si Jane, punto medical ang problema ni Jane. Unang pangutana, ang normal na kung regla tag 1 week gyud na. Pero pag last kay 4 days lang o spotting pa lang, pila edad ani Jane? Kung pila edad ani niya Pila edad ni mo Jane? Mga 30, bata pa ba ka Jane? Mga 30 pa yung mga edad. Pero pag hingaon kog aslom o suka sa tinda nga balot o chicharon, tinuod ilang giingon nga basin ni bagtok akong dugo tungod sa aslom. I don't think so. No, I don't think so nga ubagtok ang imong dugo tungod kaon kag aslom, no? Ang kini mangong regla Jane normally 28 days to 31 days with mga 6 days average bleeding time onya napoy uban nga 4 days ra na butog 6 7 pero ang interval ani is mga every 4 weeks yun, no? So mo matter manggod ang imong pagrigla sa imong health pod, no? Ora hormonal ni siya, something to do with the level of the estrogen and progesterone sa imong lawas ug ang imong mga physical exertion. Gani mga babae nga sobra ka physically active like mga athletes, sometimes minorya din sila, wa na rigla-rigla. Or bisag dili mga athletes basta sobra ka grabe ang ilang physical nga activities, no? So kining pagkaon og balot, ug naay aslom, hindot ng balot ta, binag-init-init pa. Nade ko istorya ninyo dito Milan, Italy. Porbidag mutuo mo na ako nga naglingkod ko dito sa public plaza sa Milan, Italy sa Europa. Tume kauban ko sa mga doktor, pahulay ko. Sus ka namin ning dool na kog Pinoy good of course. Nagdaog trolley nga bag, balot. Butikan ko ay balot din sa Italy. Ay lipay na po kung nakita kong Pilipino dito. Palit kong balot. Lami, pareha naman po lami og balot din sa Cebu. So lami na yung balot, chicharon, sakto-sakto lang ay pag to di bagtok yung duko, kaon kag balot. There must be magpa-kuan ka, blood chemistry ka. Magpa-blood chemistry. Bata pa man ka, Jane, 30 years old. Magpa-blood chemistry ka. Kaduhang pangutana, normal pa paning akong regla nga mukalit lang og usab ang days. Tag 4 days na lang og spotting na lang nga imbis tag 1 week kapin man unta nga akong regla. So mo na gitawag na to og kanang irregular menstruation.
Okay, sumasa giingon ako sa mga paparihaan ng mga problema, go and see an gynecologist. Kay speculum exam ka, na sila yung mga pamaagi, pagsuta, kunya basin og naay simbako lang na ay tumor or mass inside your uterus or sa imong internal sex organ, you cannot roll that out, no? Kunya I do not know also og imong sexual activity og unsa ba, no? So go and see an OB-GYN, man magibut lang imong address as soon as possible. Kay before man kaha tag 1 week ang imong regla nya nikalit lang tag 4 days na lang nya, spotting na lang. Simbakog na kay nagtubo diha nga mass, no? Wa pa mingon naa posible lang nga naa, no? So the best way is OB-GYN consultation. Ikatulong pa ko tana. 2 months na ko nga wala tungahi sa akong regla. Wow. Human atong last na akong regla nga 4 days lang. Ug ang akong gibati murag mabdos ko, malipong og pirming kasukaon. Pero negative man ang akong pregnancy test. Ngano man kaha ni? Kung wala ka na magregla, wala sa ka naginom og contraceptive pills, ug dili sa ka mabdos, mao na. Akong balikon sa makausapa, go and see an OB-GYN. Kay daghang mga rason nganong mag-amenorrhea man ang term 3 consecutive months nga dili na magregla ang sa kababae amo na amenorrhea. Kung before moabot og 3 months may irregular menstruation, kung abot ang 3 consecutive meaning sunod-sunod nga wala amenorrhea na siya. So estrogen progesterone level nimo posibleng apektuhan. Sa akong mahinumduman sa mong subject sa una sa OB-GYN na ay imong gitawag nga HMOL, no? Wa ko maingon nga ka ha, pero posible na siya nga usahay maapektuhan pod nya imong nutritional status. I do not know kung daot ba ka or tambok or katamtaman lang. So magdepende na. More on kuan gani, consultation, no? Pregnancy test, sometimes na po false negative. Na po false negative sa pregnancy test. So you might be suffering from whatever infection diha nga mo apekto sa imong monthly menstruation. Daghang kayong mga factors to be considered. Go and see an OB-GYN. Sa ikaupat kay gayon akong balik-balikon na siya. Ikaupat ka katapusan po na ni action ra ba og dako ang akong tiyan ug murag bloated ko. Kun dili ko mabdos unsa man kaha ni? Mao nang giingon ako nga high DD for mole posible, kung di ka nabdos tungod kaha ni sa dugo nga wala makagawa sa nagbagregla nako. Naa na gitawag natong flat plate of the abdomen, no? Nga diagnostic procedure, X-ray nya naami gitawag og fetal heartbeat. Among i-auscultate kung walay heartbeat, dili na siya baby. Og naatay mga daghan mga sophisticated laboratory workup karon, MRI, kanang positron emission test, daghan ng mga diagnostic procedure ron nga mabalaan naman gani karon kung unsa ang imong baby nga nasa batian sa mother, wa pa matao kung lalaki ba o babae, no? So adto ka hospital, i-work up ka dito, tan-aw na imong nagdako nga tiyan nga di man ka na baby, posible akong pagtuo lang nga akong tagna lang, no? Kita nimo HMOL o sana mo hinungdan o simbakog na ay other mass formation dia. So as soon as possible din na ayog dugay-dugaya kay para nga masulbad ang problema. Kaya ayaw kahadlok kung atong hospital. Kay why budget ato sa government hospital good para kung naman gani gastuhan dili mahal kaayo. Alright, sino nakasabot ka sa speaker ni Mojen nung nga sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayan niyong kami sa mong programa Disarmen with Tony Limathan. Until next time, hasta la vista. Bye-bye!